Duha ka adlaw una ang Pasko, excited ug malipayon ang mga Davaoenyong nagsundo sa ilang mga kabanay sa Davao International Airport. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sagad sa mga nagpakita silang excitement katong dugay-dugay na sab nga wala nagkita silang kabanay tungod sa pandemya. Nakasmile nga nag-atang ang inahan nga si Annie sa pagawa sa iyang anak nga si Melody sa arrival area sa Davao International Airport sa Davao City. Upat ka tuig naman gud sila nga wala personal nga nagkita human nagtrabaho ang anak sa kauluhan ug tungod sab sa pandemya. Masaya, syempre. Matagal, almost 4 years na rin ako hindi nakauwi. Syempre, masaya. Video call lang. Hugot nga pag-akusab ang gisugat sa mga misundo sa ilang mga miabot nga kabanay. Ang gikan sa Cebu nga si Liza, malipayon nga nakauli karong adlaw sa Davao aron dinhi sa ulog ang iyang birthday ug magpasko kauban ang tibuok banay. I always look forward to celebrate birthday with family. Tungod sa pagdagsa sa mga pasahero ug parayong expansion project sa airport, naglusad og mga pamaagi ang kaap aron mahimong paspas ug hapsay ang transaksyon sa mga pasahero ug airport personnel. Giilisa na og bag-o ang escalator ug elevator sa airport. I have also instructed our kining mga general services and security personnel, CAAP security, to render overtime right now to extend their hours of service. First and foremost, we have to ensure katong safety sa ato ang mga persons with special needs, pregnant women, mga elderly. Sa gawa sa terminal building, drop and go ang ginapatuman aron dili magka-traffic. Ang mga walay sundo ang pasahero ginapadiretso sa taxi bay. Giklaro sa Aviation Security Unit, ginalimit nila ang ihap sa mga mosulod nga magtambay aron maghulat sa moabutay nga mga pasahero. So yun ang isang measures na para ma-limit din yung mga well-wishers dito kasi so far according to sa yung memorandum na ordinance na yon na limit para din ma-control natin social distancing dito sa airport. Sara, gawa sa domestic arrivals, doon sa international arrivals din sa Davao Airport kung asa mismo ang OWA 11 ang nag-welcome og nisugat sa mga overseas Filipino workers sa gipiling dinhi sa Pilipinas ug sa mga kabanay sa ulugon ang Kapaskuhan. Christmas song number ang nisugat sa mga OFW gikan sa nasod Singapore sa ilang pag-abot sa Davao International Airport karong adlaw sakay sa direct Singapore-Davao flight. Nakadawat ang 59 ka OFWs og Christmas basket. Unon-sab ka mga OFW ang nakadawat og tag 10,000 pesos cash human makadaog sa raffle. Kini agig pag-ila sa OWA sa paningkamot sa mga OFW alang sa pamilya ug ang ilang kontribusyon sa ekonomiya sa nasod. Sara, luyos sa pagdagsa sa mga pasahero dinhi sa airport, nagpabiling hapsay ang movement sa mga inbound ug outbound passengers dinhi sa Davao International Airport hangtod sa karon. Sumala sa kaap, wala sila aberya nga nakita karong adlaw. Sara. Daghang salamat ug advance Merry Christmas kaninyo diha, Argil Relator.